Maayong hapon sa tanan nga kutob sa maabot sa tingog nining atong trumpa, sa tanan nga mga naminaw o sa natanaw sa atong live coverage. Once again, maayong hapon kanatong tanan. Karong hapon na atong masaksihan ang usa ka dialogo sa pagtuo. So dunay magdebate karon mahitungod sa tema nga bunyag. Og ang afirmatibo niini mao si Pastor Darwin Butlay din iyang pamatud-an nga ang mga masuso walay labot sa bunyag o bautismo sumala sa balaang kasulatan. So ang afirmatibo niini mao si Pastor Darwin Butlay, og ang musupak isip mubarog sa negatibo mao ang usa sa mga Catholic faith defenders, Brother Edgar Laugan. Iya pong supakon kining proposisyon nga pamatud-an sa atong amigo nga si Pastor Darwin Butlay. O ang ilang sabot, one round system. Then ang afirmatibo mo padayag sa iyang napulo ka minutos na pagpamatuod sumala sa topiko nga nasabutan. Human sa iyang 10 minutos nga pagpadayag mo sunod dayon ang 10 minutos na cross-examination gikan sa negatibo. Human sa 10 minutos nga pangutanag tubag, hatagan na po nato ang negative side, Brad Edgar Laugan sa iyang 10 minutos na destructive speech. Ug sundan sa samang 10 minutos na cross-examination. O ang atong summary period, tag 5 minutos, unang mosulti ang negatibo, ang last speaker, mao ang afirmatibo. So, ang ilang mga roles, doon ay usa ka minuto nga pagpangutana, isa ka minuto nga tubag. Dili pwedeng mosapaw samtang nagtubag o nangutana. Dayon walay komentaryo, kundi purely ragyod pangutana o tubag mahitungod sa topic nga gidiskasan. So, di ta maglangan. Atong sugdan kining dialogo sa pagtuo sa tema, pamatud-an na ang mga masuso walay labot nga bunyagan o bautismuhan sumala sa Biblia. Atong ihatag ang 10 minutos kang Pastor Darwin Butlay, ang iyang 10 minutes magsugod sa dihang siya musugod sa pagsulti. Pastor Butlay, welcome sa imong 10 minutos. Timekeeper, ready. So maayong hapon day sa tanan higala igsoon. So naanta karon diri para pag-share sa pulong sa Ginoo o para pagpatinaw sa kamatuoran mga kahigala mga kaigsuonan. So akong ipang shoutout sa akong mga kaubada karon si Pastor Bahinting og si Pastor kasara Pastor Claudio no. So sa atong mga kaubanan nga si FD karon. So karon mga kahigala mga kaigsuonan, akong pamatud-an kaninyong tanan karon sumala sa Biblia nga ang masuso walay labot nga bunyagan o bautismuhan sumala sa Biblia. So karon mga kaigala mga kaigsuonan, atong ibatinaw nga nang wala may labot ang bata sa bunyagan. No? Kini higala walay labot ang bata bunyagan tungod kay ang bunyag alang sa makahinulsol lamang. So ang bata dili gyud na siya kahinulsol busa dili na akip bunyagan. Sumala sa buhat na nagaingon diri higala igsoon, buhat 2 bersikulo 38. Ang bunyag simbolo sa paghinulsol o paglimpyo sa sala. Sumao din ay buot pasabot sa bunyag. Buot pasabot igala igsoon paghinulsol. Kung ang tao dili kahinulsol, dili na pwede bunyagan. So tinaw kayo atong basahon ang bersikulo sa Biblia sa buhat 2 bersikulo 38. Sumala diri igala igsoon, no? Lingon diri sa 38, og miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol og magpabunyag. Suduna day pag hinulsol tapos bunyagan ang tao higala igsoon. Sa ngalan ni Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. No. So tinaw kayo day nga ang bunyag alang lamang sa makahinulsol higala igsoon para mapasaylo ang ilang sala. So tinaw kayo higala igsoon mao nay mabasa diha sa buhat 2 bersikulo 38. Unya mabasa po diha sa Mateo 3 5-6 nga ang ginulsolan dito adunay pagsugid. Subuot pasabot higala igsoon kung ang tao dili makasugid, dili pwede nato bunyagan. No? Gipatinaw ka na sa Biblia higala igsoon kay ang bunyag alang sa mga tao nga makahinulsol ug makasugid sa ilang mga sala. Pangutana, ang bata nga masuso makasugid ba sa iyang sala? Makahinulsol ba sa iyang sala? Kamoy makatubag higala igsoon.
So tinaw kayo nga ang bunyag usa ka simbolo sa paghinulsol o paglimpyo sa sala. Ikaduha, paglubong o pagbanhaw uban kang Kristo. Mao ni buot pasabot sa bunyag nga ilubong, buot pasabot ilubong sa tubig, dili ilubong sa yuta diha. Kung dili ang bunyag ilubong sa tubig. Mabasa ka na sa Roma 6 bersikulo 4. Maong itoslob kita sa bautismo. So Roma 6:4. Nga ikatulo, pinaagi sa tubig. O dira. Sa Juan 3:23 og mga buhat o sa buhat 38 to 39 nagpakita nga mga tao ginabautismuhan sa daghang tubig ug sila misulod og migula sa tubig, no? But pasabot igala igsoon ang bunyag adto sa daghang tubig himuon. Mao nang si Kristo ang panagingnan sa Mateo 3 bersikulo 14 to 17 nga si Kristo sa 16 mikawas siya sa tubig. But pasabot ang bunyag buhaton sa daghang tubig. Dili wisik-wisikan ni gala igsoon. Kaya ang buot ipasabot sa bunyag sa Griego na igsoon ni gala baptiso. Buot pasabot sa baptiso is immerse or dip. Mo ni buot pasabot. Humingon kag immerse itoslob. Humingon kag dip itoslob gyapon na siya igala igsoon. No? Mo ni buot pasabot sa baptiso sa Greek. Pero sa Hebrew word tabal na siya buot pasabot. Tabal dip gyapon immerse mo gyapon pasabot. So buot pasabot igala igsoon ang baptiso day kinahanglan og pagtuslob. So karon, ginabuhat ba na sa atong higala nga atong kaatbang karon? Wala. Kay ang ilang bunyag wisik-wisik. Og karon asa mabasa nga dunay apostoles nagwisik-wisik og bunyag? Wala. Bisan isa wala. So karon higala igsoon padayon ba? Sa Juan 3:23 atong ibasa og sa buhat 8:38 to 39. Mao na ang bunyag diya paglubong og pagbanhaw uban kang Kristo. So karon, padayon ta, nagpakita nga ang mga tao ginabautismuhan sa daghang tubig ug sila misulod og migula sa tubig. Ang biblikal nga bautismo ginabuhat pinaagi sa paglubong sa tubig o immersion, dili pagwisik-wisik. So klaro kayo nga ang bunyag kuno pinaagi sa paglubong sa tubig aron mahugasan ang atong mga sala. No? Ang pangutana, kinsa ang angay bautismuhan? Karon kay ang bunyag para maday sa paghinulsol. Ang pangutana, kinsa may angay bautismuhan? Ang angay bautismuhan kadto mga tao nga makasugid sa ilang mga sala ug mabunyagan pinaagi sa tuslob. Kay kung ang bata nga masuso pinaagi sa pagtuslob pagbunyag, mamatay gyud na siya igala igsoon. Ano man, ang bata wala pa taw na alamag malungos pa na og pasagdan sa tubig, you know? Wala na alamag igala igsoon. So padayon ta, tinaw kayo diri igala igsoon sa atong mga bersikulo nga gipanghatag, no? Nga dili gyud bunyagan ang bata. No? Pangutana, may impirno ba ang bata nga dili bunyagan? Dili na may impirno. Kaya nga naman, ang pulong sa Ginoo nagaingon sa Mateo 19:14 nga ila ang gingharian sa mga bata. Subot pasabot nga ang bata iksimpi di ay sa impirno. Wala dili sila may impirno. Dili sila may impirno. Kaya ang bata piagi gihatagan na sila og gingharian sa Dios. Sumala sa Mateo 19:14. So gipatinaw gyud galay so no nga ang bunyag alang sa mga daggo nga makahinulsol. Kaya ang bata di gyud siya makahinulsol. Mo nang ang bata nga si Jesucristo sa dihang pila ka adlaw siya, 8 ka adlaw ba to? Sa Lucas chapter 2 verse 21 atong mabasa nga ang bata nga si Jesucristo wala gibunyagan. Giyon sa man si Jesucristo gihalad. Sumala sa Lucas chapter 2 verse 21. Mabasa nato diay igala igsoon kung atong sundan. Time brother, oras na. 3 minutes. Sige. So ningon diri sa Lucas chapter 2 verse 21, sa 8 na kaadlaw dira, ang bata gihimo ang seremonya sa pagtuli kaniya, ginganlan siya Jesus. Ang ngalan nga gisulti sa angel kang Maria sa wala pa ipanamkon ang bata. So diri kay mga kaigsunan sa duha ka buwan sa 8 ka adlaw si Ginoong Hesukristo gihalad siya sa seremonyas, gihalad but pasabot wala gibunyagan. Kay klaro kayo nga ang bautismo sa Griego baptiso, nga ang but pasabot sa baptiso is immerse or dip. So karon igala kinsa may namunyag nga mga apostoles nga giwisik-wisikan, wala gyud tay mabasa igala igsoon. No? Mao nang bata nganong ang bata dili man bunyagan, kay ang bunyag alang lang sa makainulsol. Ang isa ka buwan dili pa na makainulsol. Mabitan ang bunyagan ninyo. No? Bunyagan ko ikaw sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo ang utubag sa Kristan. Kaya naman ang bata may mingon ang sakristan amin. But pasabot ang sakristan may gibunyagan, dili ang bata.
Kaya kung ang bata pagibunyagan dapat diingon tong bata. Amen. Is masusod na di man na posible man kayo gala igsoon kanang bago pang salamat. Bago pang gipanganak bunyagan dili man na pwede. Kaya nga naman ang bunyag alang lang sa makahinulsol. Kaya ang bunyag gala igsoon simbolo sa paghinulsol ug paglimpyo sa sala. Mo nang atong isugid atong sala. Umanta nakasala, umanta nakasala igala igsoon atong isugid tapos magpabunyag ta. Kay mao na resulta sa kaluwasan. Dingon diri sa Acts chapter 2 verse 38 to 39, klaro kayo. Atong basahon pagbalik. Wala na oras ay. So mao na igala igsoon gipatinaw nga klaro ang bunyag dili pwede bunyagan ang mga masuso. No? Ang daggo lamang. Okay, dengan salamat Brad Darwin Butlay sa imong 10 minutos nga pagpabarog. O dayon mo undergo ikaw og 10 minutos nga cross examination gikan sa negative. So atong i-welcome ang atong negative side, Brother Edgar Laugan. So, Brad Edgar, andam ka na ba sa pagpangutana? Okay bro, andam na. Brad Darwin Butlay, andam ka na? Andam na bro. So, atong palakpakan ang atong mga debaters kay andam na sila sa ilang pangutana o sa pagtubag sa atong alternatibo. So, magsugod ang 10 minutos nga cross-examination sa imong pagsugod sa imong unang pangutana. Unang pangutana, Brad Edgar. Okay, ang una kong pangutana, Brad Butlay, sa Biblia, adunay duha ka matang sa bunyag, kang Juan o kang Kristo diyas mga apostolis. Kang kinsa mang bunyag ang imuhang gipamatud-an nga walay apil ang mga masuso, kang Juan o kang Kristo? Kanang duha brother, kay wala kay mabasa nga ang bunyag ginabuhat na sa mga apostolis nga wisik-wisik. Kundi ang gibuhat sa apostolis, ang bunyag sa apostolis ginatuslob gihapon sama sa ginabuhat ni Apostol Pedro, Apostol Pablo, sumala sa mabasa sa atong gibasa karon. Bisan ni Juan, si Juan Bautismo usa ka mabubunyag ni Kristo gihimo kini ni Juan nga dito sa suba saudan sa Mateo 3 bersikulo 14 to 17 nga si Juan nagbunyag og immerse, wala gyud kay mabasa nga si Juan nagbunyag og wisik-wisik brother. Okay, sunod na pangutana, ang imong tema, imong gipamatud-an nga ang masuso way apil sa bunyag. Ang akong pangutana mao ni, kinsay nag-ingon nga ang mga masuso way apil sa bunyag? Kinsay nag-ingon? Doon na ba'y nag-ingon nimo o naara na si mong una? Okay, ato ba si Kristo nagingon kay sa Mateo 28 sa Mateo 28 bersikulo 19 to 20 ningon si Kristo panglakaw kamo sa tibuok kalibutan og bunyagi sila sa ngalan samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo. Sa ilang pagpanglakaw dili mga bata ilang gilakaw kundi dili mga daggo kay gihimo nilang tinun-an. Bot pasabot wala sila nilakaw nga nagsangyaw og mga masuso kay ang mga masuso di man nakasabot. Mo nang nilakaw sila sa Mateo 28 sugo ni Kristo og gibunyagan nila katong nakasabot sa ilang pagsangyaw. Kay ang bunyag alang sa makahinulsol brother. Kaya ning tubag ka nga si Kristo ang nag-ingon nga dili bunyagan ang mga masuso. So, asa man nga teksto sa Biblia nga nag-ingon si Kristo nga dili bunyagan ang mga masuso? Kung litra por litra brother, wala ko'y mahatag. Pero kung atong sabton, naagyod. Kaya nga naman, ingon dito sa Mateo 28 versikulo 19, tungod ni ini sa inyong pagpanglakaw, imo ang akong mga tinunan. Oh, makahimo di kag tinunan sa bata nga di pa magkamakasangyawan ang bata kay wa pa manay buot. Di pa magkamakaistorya sa masuso nga hinusuli og biyayam sila kay bunyagan kanako. Mao nang brother, si Kristo nagingon riya, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan ang giingnan niya ni mga apostolis ug atong mga apostolis ila tong ginatuman samot na si Apostol Pablo nga nagbunyag gyapon pinaagi sa immerse. Tin-aw kayo brother. Sa tingin ko kanina nga nag-ingon si Kristo. Unya niingon pud ka nga way mabasa nga nag-ingon. Hay may tinuod aning duha. Tubag wala ko moingon nga wa ko nag-ingon nga nay mabasa kundi ang akong giingon walay litra por litra. Ang Biblia kinahanglan ni og pagsabot kay dili tanan mabasa litra por litra sa Biblia. Mao biton si Kristo nigamit og mga sambingay para ang tawo makasabot. Mateo 13:13 wala ang ginagamit ni Kristo puro gyud mga sambingay para masabtan sa tawo dili litra por litra kinahanglan pa ni pangitaon kinahanglan pagsabot. So dinhi maong mga tekstong imuhang gipang sulti. So wag ni magprobar nga nag-ingon si Kristo nga dili bunyagan ang mga masuso. Kining mga bersikulong imong gipangkuan, wa ni magprobar nga nag-ingon si Kristo nga dili bunyagan ang mga masuso.
nagpamatuod yun na brother. Kaya nga naman, ang gipasabot ni Kristo ang bunyag kinahanglan buhaton alang sa mga tao nga makasabot. Kaya nga naman, niingon si Kristo pang lakaw kamo sa tibok kalibutan og himua silang akong mga tinunan. Pangutana, mahimo ba ng tinunan ng mga batang masusuma? Sangyawan ba na nila? Dili gid brother. Bus ang ilang pagpanglakaw, mga tao to nga nakasabot nga ilang gisangyawan, wala man gawin tao manangyaw og batang away buhot. Kay kung manangyaw kag batang away buhot, mahimo kang buang-buang diha brother. So, next question. Sa to pa, kining mga bersikulong imong gipamuhian dili sa litra por litra. So kanang litra por litra nga nag-ingon nga ang mga masuso dili bunyagan, imo ra nang una-una. Dili na sa una-una kay nabasa man nato nga ang Biblia kinahanglan nato sabton unya gipasabot kita nga ang baptiso buot pasabot is immerse. Dili man na mahimo sa bata kay kung immerse ang bata mamatay man ang bata kung ituslog nato ang bata mo nang inyong ginabuhat sa bata kay dili man pwedeng immerse inyong giwisik-wisikan. Pangutana na dinhi mabasa nga wisik-wisikan ang bunyag wala. Sunod pangutana brother. So ako kang lugutan kay imo mang gipamatuog nga nag-ingon si Kristo. Iya gigamit nimo ang Mateo 3:5 kadto sa 6. Ako kang paninglan kaning pong nag-ingon si Kristo nga dili bunyagan ang masuso. Kay imo naman ang gilitok kanina sa ako ang pangutana, gitubag naman lang nimo. Iya niya man kay gipambuhi ang bersikulo, basing niya dinhi mabasa. Dinhi aning Mateo 3:5 kadto sa 6. Nag-ingon ba si Kristo nga dili bunyagan ang mga masusong bata? Nag-ingon o wa mag-ingon? Si Kristo wala mag-ingon diha kay ang nag-ingon diha si Juan. Si Juan, nganong si Juan man kay si Juan ang nagbunyag niining Mateo 3 bersikulo 14. Kung mulat ka sa 14, si Juan mo nagbunyag ni Kristo. Ako basahon. Ningon diha ako. Ningon diha og gikan sa lalawigan sa Galilea miadto si Jesus sa suba sa Jordan aron magpabunyag kang Juan. Si Juan day brother dili si Kristo ang nag-ingon diriya. Si Juan ang nag-ingon nga ang bunyag pinaagi sa pagsugid aron mabunyagan ang bata kay ang dagko kay ang dagkoy mao na makasugid ang bata dili na makasugid brother. Sumala diriya si Juan nag-ingon dili si Kristo. So dinhi aning Mateo 3 si Juan mo nag-ingon nga dili pwedeng bunyagan ang mga masuso. Tama ba? Yes, sumala sa masabot kaningon diri si Juan gisugid nila ang ilang mga sala og gibunyagan. So ang pagbunyag dunay pagsugid. Pangutana makasugid ba ng batag pasaylua ko padres kaya ako nakasala? Dili gyud na makasugid brother. Sunod pangutana. Mr. Moderator, sumala sa iyang ingon nga nag-ingon ko na si Juan. Pwede ba gato ang mabasa o mabati sa mga tao na mati? Kanang pong yang nag-ingon si Juan? Unsa man objection o request? So kay request man atong hangyoon ang imong kaatbag musugot ko sa basahon. Kung nag-ingon litra por litra wala magud kay ang Biblia magud. Pero ang nagsuwat gyud na niya si brother si Juan gyud kay So naay pending no nga request o pwede ba daw basahon. So gipananghid taka musugot pa basahon to daw nga bersikulo to yung request. So ang tubag nimo ini musugot ka o dili. Dili ko kay litra por litra gyud. Pero ang atong masabtan diha si Juan gyud ni nagbunyag dili si Kristo. So proceed sa imong next. So, dili sa Juan, Mateo 19:14, imo ni gigamit og pamatuod nga ang masuso way apil sa bunyag. So sa pa po ni, nagproiba pa po ni nga way nag-ingon si Jesus nga way ang masuso way apil sa bunyag, nagproiba ni o wala? Nagproiba gihapon kay ang Mateo 19:14 nag-ingon nga ang gingarian sa Dios ila sa mga bata. Buot pasabot akong gitubag gidirect lang kung tubag brother. So na objection na to paminawon. Ang akong objection, nagproiba pa ni nga nag-ingon si Kristo nga dili pwede bunyagan ang masuso. Wala akong objection. Taon sa man kanang objection. So ang iyang gusto ipatubag kategorikal nga nagproiba ba daw na nga sa tema nga imong gihisgutan nga way labot ang bata. Yes, nagpruwibag yun ni brother kay nga naman nagpasabot dugang yun pasabot sa tuwa kay ningon riya ang bata ila ang gingarian sa Dios. Bot pasabot kung di bunyagan ang bata malangit gyapon. So nagpamatuod kining bersikulo ha nga nagpangatan na nagpruwiba ba ni nagpamatuod ba ni yes nagpamatuod gyud brother. Nito ba tog yes? Nagpamatuod ni nga ang si Kristo nag-ingon nga dili pwede bunyagan ang masuso? Yes o no? Wala diya no. Kay nga naman atong giingon diha ang akong tema man gud sumala sa Biblia wala man ko nagpamatuod sa Mateo 19:14 ra. Ang akong tema na diha gisuwat ni brother akong gisuwat sa netbook ni Brother Paul pamatudan ngang mga masusuwalay labot nga bunyagan o baptismohan sumala sa Biblia wala ko mingon sumala sa usa lang ka Biblia usa lang ka bersikulo brother. Ang akong pamatuod sumala sa tibuok Biblia dili lang sa isa ka bersikulo.
So mao ra magali akong trabaho kay papangita. Oh, ang akong papangita mao ra gini nga naabay mabasa nga nag-ingon si Kristo kay iya man lagi sulti nga nag-ingon. So Lucas 2:21 dili mao ra gyapon. Kay gusto kong umulutaw ang kamatuoran nga nag-ingon gyud. Oh, Lucas 2:21. Katapusan na lang gini. Naabag dili nag-ingon nga si Jesus nga dili bunyagan ang mga masuso. Kay was na mag-ingon ikaw rin nag-ingon. Bag, wala dira nga bersikulo pero naa sa Mateo 28:19. Ganina ako kang giingnan ganina asa mabasa magyud nga si Kristo nagingon nga dili bunyagan ang bata. Nitubag ko sa Mateo 28:19 kay ang panglakaw nila mga dagko ilang gisangyawan kay gihimo man nilang tinunan. Di man ka pwede manangyaw nga himuon nimong tinunan mga bata. Magsugod pa kasi ABCD ana, di pa ka basa kag bersikulo, di pa ka magbasa-basa kag bersikulo, magsugod pa kag ABCD kay mo manay trabaho sa bata, di pa magsugod maginas kinagmay aron makabasa gyud. Sunod. So mano to ang last nga tubag no. So palakpakan nato ang nindot kaayo nga paghitabo alang sa ilang 10 minutes nga cross examination karon Pastor Butlay, pwede na kang mo relax, mo lingkod o atong paminawan na sab ang 10 minutos nga destructive speech paguba sa tema. Unsang tema? Pamatud-an nga ang mga masuso walay labot nga bunyagan o bautismuhan sumala sa Biblia. 10 minutos nga paguba sa tema. Brother Edgar Laugan. So ako may negative nini, ang ihang ipamatud-an, ang mga masuso walay apil sa bunyag. So, mana nga ako may negative, gusto nako nga akong ipalutaw nga pinagi sa ihang pagpanubag, naa siya mabasa nga nag-ingon si San Pablo, si Jesus, si Juan, nga walay labot ang masuso sa bunyag. Ano naman na? Way apil o apil? Mao na siya ang subject sa iyang tema. So ni ako sa kanang na ay pagsupat. Karon ang iyang gipanggamit nga mga bersikulo. Buhat 2:38. Ang giingon diri, ang pagsatag sa kaninyo kinala maginusol o magpabunyag sa ngalan ni Jesus. Wa man giingon diri si San Pedro, wa man ingon si San Pedro nga walay apil ang mga masuso sa bunyag. Di ba? Tama man yan tema. So, daghan siya bersikulo. Wala akong ipanglista mga higala. Oh. Lain pang bersikulo yang gigamit. Mateo 3:5 nga to sa 6. Daghan itong gipamunyagan. Nag-ingon ba si San Juan? Nga walay labot ang masuso sa bunyag? Wala man nag-ingon. Naalang siya gipamunyagan pero wa siya magtudlo nga walay apil ang mga masuso sa bunyag. So, dili ni siya pwedeng magamit sa affirmative pagprobar sa iyang kining tema. Usa man na iyang tema, usa man diyan ni paggamit ang Biblia. Iyang gamiton ang Biblia pagprobar sa dili mabasa o gamiton niya ang Biblia pagprobar siyang tema sa mabasa. Mao man itong tuyo. Kay og dili mabasa sa Biblia ng imuhang gipamatud-an, nagpasabot nga ikaw ray nagamagama ang imong tema, ikaw ray nag-ingon nga ang masuso way apil sa bunyag. Kinahanglan man ang maprobahan. Mabata na utanda ko kanina, kinsay nag-ingon nimo nga ang masuso way apil sa bunyag. Ngayon siya nga kanang naay si Jesus. Si Jesus kuno. Mo to nga dito ko nag-focus ni Jesus. Kay si Jesus magkahi nag-ingon nga way apil ang masuso sa bunyag, akong gi pangutana siya siyang bersikulo. Nag-ingon ba si Jesus dinhi? Wa man yun. San Juan 3:23, wa po dinhi nag-ingon si Jesus nga way apil ang bunyag. Oh? Unya, kinsa mo tas Roma 6:14. Bisag usawa nimo pagsabot. Wa gyud mag-ingon diri nga ang masuso way apil sa bunyag. So, Mateo 19:14. Ang ingon sa Mateo 19:14, paariya ka na ang mga bata o kayo sila pugi. Oh, wa man mag-ingon diri nga ang mga masuso way apil sa bunyag ha. Naingon ba diri? Wa bisa pagsabto nimo ni. Ningingon hino ng Ginoo. Ang mga gagmayng mga bata ayaw sila pugi maduol diri kanako. Wa may nga way apil. Mo na nga bisa ko sa lang ka teksto nga yang gibuhian, wala magprobar. So nagpasabot kini kung mo gali ka og pulong, kung gikan sa Biblia ang imong pagpamatuod, irili nimo, mao ko na imong irili, isulti ko na nimo. Kay kapamatudan man ang kamatuoran sa duha. Ngadtos tulo ka mga saksi. Oh, karon. Usaon naman na putol meron. So atong suspended no mo balhin ta dito sa atong
area nga medyo landong o dili maulanan kay nagsugod ng ulan. So ato sa putlon o ato ipadayon dito. Ang oras doon na lay 6 minuto. Naputol no ang atong dialogue dito kay ulan o pasensya na sa nanilong no. So maminaw lang mo diha kay nag-live mi diri. So ato ipadayon ang naputol nga 6 minutos nga negative side alang sa iyang destructive speech sa proposisyon nga gipabarog ni Pastor Darwin Butlay nga walay labot ang mga batang masuso nga bunyagan. Karon i-continue ni Brad Edgar Laugan ang iyang remaining 6 minutes nga pag-disprove sa proposisyon nga ilang ikasabutan. Brad Edgar, proceed sa imong 6 minutes. Okay. So, sana bro. Ano ba? Okay, pasensya kamay sa tuwang mga viewers, no? Kay grabe ng wala, no? Puso kayong uwan sa plaza. Okay, so padayon ta, batong alato igsoon nga si Pastor Butlay, iyang ipamatud-an ang mga masusuway apil sa bunyag, ihang gihimong basihanan ang Biblia. Unya, daghan siyang mga bersikulong ipabuhian, akong i-claim, di pangutana, kung diha ba niining bersikulo ha, mabasa ba nga ang mga masusuway apil sa bunyag. Kanya niingon siya, nga nag-ingon kuno si Kristo. Si Jesus mo'y nag-ingon, nga ang mga masuso, way apil sa bunyag. Muna, kanang Panginoon ni Jesus, kung mo po iyang girili. So iyang girili ang ingon ni Jesus, nga way apil ang masuso sa bunyag. Muna, nga akong gipangutan ako sa katinuod, nga nag-ingon si Jesus, nga way apil sa bunyag. Pangutan na ako siya sa mga bersikulo ipanggamit, waman dyan bisag usang bersikulo. Mateo 3, 5 sa 6, Joy, bisang usan na lang kapulong ni Jesus ngayon nga ang mga masusuha ayaw bayak ninyo iapil sa bunyag. Ha? Ayaw iapil kayo panay sala. Wa man ninyo si Jesus ani. So, hisamot na sa Roma 6:14. Ako na ning diskutan kanina naputol man. Kana mapadayon ta. Si San Pablo man kanang Roma. Nag-ingon ba si San Pablo diri nga ang mga masuso kamong tanang taga Roma kung mamunyag mong tanang taga Roma, ayaw ba yan ninyo iapil ang mga masuso? Kaya suwat man ni San Pablo nga Roma. Nang-iwan ba diri si San Pablo nga kung mamunyag mong taga Roma, ayaw ninyo iapil ang masuso? So, duha ra man gini, ako'y negative, siya mo'y affirmative. So, muna iyahang one pruebahon. Nga doon na siya source sa iyang pag-ingon. Kaya niso man kayo moralita o istorya niya, dili kanila. Kanang dili na siya rili. Kung morali ka o istorya, doon ay source ana. Niingon ka nga ang mga masuso, way apil sa bunyag, kisa man naging ka ng pulunga. Kisa may nagtudlo ni ana, nga ang masuso, way apil sa bunyag. Kunya mo imong himong tima. Nangutan na kung asa napitan lang ang source. Sa Biblia. Mabasa pa sa Biblia, way mabasa. So muna, guba kayo. Wa ka pabaro. So, malagingon nga, kung sa magpuloy tumbahon, kung way ipabarog. Kinalang magpabarog una, aron doon ay tumbahon. Usahawan mo na ito pagtumbang, wa may ipabarog. Ang ato ani, mutabang lang inutang pabarog. So, para mga kaigsunan ng Kristo nga, pakyas ang ato ang katbang ron sa pag-ingon, nga ang mga masuso, way lamot sa bunyag, kay nag-ingon ko si Jesus. Hay may mabasa. Isang comics na lang siguro bro, tuan, kinan ay comics, or inyo bakahang personal nga teaching. Muna lang kayo libro sa Born Again. Kung naa kayo libro diha nga inyong teaching, nga nag-ingon, nga ang mga masuso, way apil sa bunyag, ato siguro nang dawat-dawaton lang, kung naa. Or magdali-dali, magkagsuwad diha ron sa kuan, kaya na ay imuhang papel, nga ang mga masuso, way apil sa bunyag. Kaya na mas tima na, kanang imong gingon nga, ang mga masuso, way apil sa bunyag, tima ron na nimo. So ikaw rin nagama sa tima. So kinala doon na source. Doon na source. Isang may source mo, wala. Mauna nga, kung ato na itason, maora man, may napaparog. So ang ato lang ani, mudawa tao.
pangutana gikan niya. Oh. Tunduan ring mayo siya professor sa Presidente. Oh, gyukongan mayo. Tabangin na og kanang create og pangutana bro. 3 minutes. Ha? Iwi lang nako bro. Okay, gipagaw ko. Gipagaw ko sa natrisikan mo kaniyo. Okay, salamat no sa 7 minutos nga destructive speech kaya manggiwig ang 3 minutes remaining. So karon mo undergo na ka og cross examination 10 minutes gikan sa ato nga affirmative side, brother Pastor Butlay. So Pastor Butlay, andam ka na sa pagpangutana? Andam na sa pagtubag? Okay, so ato nang sugdan ang 10 minutos nga cross examination sa pagsugod ni Pastor Butlay sa iyang unang pangutana. Okay, unang pangutana. Hey, nagsupak-supak mo gyud ka sa akong timang ang bata dili bunyagan. Akong pangutana. Sa buwak 2:38 imong magigamit nga ningon dito ang bunyag kinahanglan og paghinulsol. Ang pangutana, makahinulsol ba ang bata? Yes or no? Objection, Mr. Moderator. Objection. Kay ang tema niya, ako may nigat ang tema niya, ang masuso apil sa bunyag. So, what na magisgot ang paghinulsol? O kung sa'y formulas bunyag, what na magisgot na? So sa may imong objection. Ako yung objection ako nga, ang iyang pangutana, wa mo tunong sa iyang pagpamatuod sa iyang tema. Ang tema, niara sa punto nga bunyagan o dili ang masuso. Ang iya kay makinulsol man. So wa mi mag-abot, di mi mag-abot nga dapita kay naa sa pakinulsol. So wa kay counter objection. Kay iyang gigamit mo dito ang Acts chapter 2 verse 38 nga di wala ko ni mabasa nga ang bata dili bunyagan. So ako siyang ipangutana nga naa pay mabasa diha nga akit bunyagan ang bata? Yes or no? Categorical question mo gito, klaro kayo? Okay, so na ay pending objection no. So ang objection sa atong negative nga wala daw mo magtima o paghinulsol. So tinuod ba ni nga wa may tema nga paghinulsol? Wala lagi kay pero ang akit na siya sa pagpamatuod. Ang pagpamatuod man god kinahanglan na siya imo yung gamitan og mga pulong nga mapamatud-an gyud kay kung dili ka mo gamit og ubang pulong, dili man na mapamatud-an. Kinahanglan gyud na siya laing pulong. So base sa iyang tubag wa may tema nga paghinulsol. So akong i-grant karon ang objection sa negative kay ningon man ka nga mo tema dahil ang iyong tema karon may ato fokusan. So proceed sa imong next question. Okay, sunod pangutana. Asa man mabasa brother, kay nagsupak-supak man gyud ka ang bata, dili man ginabunyagan pero nagsupak-supak man gyud ka ang bata bunyagan. Ang pangutana, asa man mabasa sa Biblia nga dunay apostolis nang munyag og bata kapitulo bersikulo sa Biblia akong ipangayo kanimo karon. Objection, Mr. Moderator. Kay dili ako ang dili ako ang formative ron. Dili na may tema na ho. Siya mo ay na tema. So, pangutan na ako. Objection ko. I-object ko kay dili na mo yung tema. Siya may permit ron. So ang objection sa negative, di daw siya motubag kay dili man daw siya affirmatibo o di daw kabahin sa iyang tema. So unsa may imong counter objection ini? Ang ako mga tiba, pamatud-an ako ang bata walay labot sa bunyag. Karon kay iyang gisupak-supak, but pasabot nga ang bata bunyagan gyud. Karon kaya mangutan ko sa imo kay nagsupak-supak mangiga, asa man mabasa nga ang bata bunyagan kapitulo bersikulo sa Biblia. Kana lang isa lang ka buok. Huwag ko magpamatuod nga ang bata apil sa bunyag. Dili ako affirmative ron. Kung gusto ka nga mo masaril lang imong na magtima tang utro. Ako ay affirmative pamatudan ako nga mga masuso apil sa bunyag. Bakal ka na imong pamutana. So meaning kung ang tema ikaw affirmatibo, so dawaton nimo iyang pangutana. Oh, so mo na ang tubag sa negative nga kung ang inyong tema siyang affirmatibo, so kanang imong tema iya daw nang dawaton. So may mo na ini. Ang kuan magud ang pagpamatuod imong supakon. So karon kay nagsupak-supak man ka ana ako mangutana sa imong pagsupak-supak. Mo na nangutana ko sa imo asa man mabasa kay nagsupak-supak man ka ang bata bunyagan gyud. Ako dili man gyud bunyagan ang bata sa malas Biblia, nya ikaw kay bunyagan man gyud. So karon mangutana ko sa imo ha. Asa mabasa sa Biblia nga bunyagan ang bata kapitulo bersikulo kung naa kay mahatag hatag pero kung wala ayo na lang gud sa pod. So porsigido ang affirmatibo nga ipatubag. Pero matod niya, depende na sa imong tubagon. So imong tubagon, okay. O mo exit ka, okay ra pod ang negative kay. Hindi man siya nga, depende na sa imong tubagon o dili. So kung dili, mo proceed ta dito sa sunod nga pangutana. So may imong Nay 100 po natagat po. Oh. So di na ko natubagon Mr. Moderator kay dili ako ang prueba ron nga magpamatuod sa ang bata apis bunyag.
So basahe ko diha, patuuha ko diha. Nga na ay nakay mabasa, na kay pulod ba nga ang masuso apil sa bunyag. So, Mr. Affirmative, di daw siya motubag. So, base sa imong giingon, og di motubag, siya ra ang pabuton. So, mamay yung tubag, so proceed sa imong sunod na pangutana. Okay, sunod akong pangutana kay. Nagsupak-supak mo ka sa akong tema nga ang bautismo is baptiso, buot pasabot, immerse, or dip. Karon akong pangutana, unsa man ay buot pasabot sa baptiso? Kay nagsupak-supak man ka. Tagay ko og 5 ka sentence lang. Unsa buot pasabot baptiso? Objection, Mr. Moderator. So, diyan namin sa kwan, sa termino. So, ang kwan ali, matang magkuhan sa etymology. Ni ata sa tema, ang masuso apil sa bunyag o dili. So, di na tayo mag-istot pa, disagigan ang bunyag, baptiso ba na sa Griego. Wala na isyo lang, Mr. Moderator. So, ang imong objection, dili ka motubag. Unsa may imong count ka din eh? Akong counter moderator kay kanang grabe mo gusto ka kuan god. Ako affirmative ko akong giangkon ako nagpamatuod karon siya negative buot pasabot sa negative magsupak-supak siya. So ang akong ipangutana sa iyang pagsupak-supak kay nagpamatuod man ko nga ang baptiso buot pasabot immerse or dip. Karon kay iyang magisupak ka ang baptiso is immerse or dip kanang ituslo. Karon unsa man buot pasabot sa baptiso? Klaro kay pangutana? So, ang moderator mo ruling naman sa inyong topic ng bunyag o bautismo. So, ang akong role, ato baga lang Brad Edgar, unsa daw ang meaning anang bunyag? So, ang bunyag, kung mag-istot ang bunyag, naghang meaning. Immersion, aspersion, sprinkling. Kung mag-istot ka o ganang kwan, ganang ay, o mag-istot ka o ganang ay formula, gamiton yun ang trinitarian formula. Sa matter, na tubig. Pero, kung lagi naman, Mr. Moderator, layo na kaani kung ako ni palagman o tubag, o di sa kagikan, sa Griego pa ni, baptiso, dili na lang mo ako ang kanang gisupakan, ang akong gisupakan, kanang pagingon mo nga ang masuso apil sa bunyag. Supak man na. Kaya dili man, kanang kay apil man ang masuso sa bunyag, pero dili man ako ang prueba ron. Kung gusto ka, magtimat ako sa apil affirmative. Niya ka sa apil o dili apil, Mr. Moderator. Okay, sunod nga pangutana kay imo man gi-define ang baptiso nga matod nimo immerse or sprinkling or kanang wisik-wisik na lang sa Bisaya kay mao man Bisaya gyud. So karon asa man brother mabasa nga dunay pagbunyag nga wisik-wisik kapitulo bersikulo sa Biblia isa lang ka buok akong gipangayo karon. Objection naman Mr. Moderator. Wala ka po may focus sa kuan kanang subject matter sa tema nga iyang ipamarong. So, base sa objection, o balik ko nako, ipahinumdum nako no nga ang topic, ang object, ang bata ba, bunyagan ba, dili, apil ba o dili. So, di sa kumugrant anang about sa mode, wisik ba, buo ba, toslo ba, kay lahi man na siya nga topic, mode o baptism na siya, mga modes. So, ang ato ron, ang object, ang person mismo, na masuso, apilon ba ni sa bunyag o dili. So, Pastor Butlay, diha lang sa magsukat ang imong mga pangutana, may tungod sa kung ang bata ba, labot ba sa bunyag o dili. Kaya mo man ang atong subject matter. So, kaya sa imo. Pwede ko mo-counter, moderator? Okay, salamat kayo sa pagtugot, moderator. No? Ang iya mong gipag-define sa baptiso kay immerse ko, no? Pasabot, tuslo, unya, wisik-wisik, sprinkling. So, karon kay imo mang yun ang stand nga, wisik-wisik yun ang bunyag. So, ako, dapat katungod mo, cross-examine nimo kay pangutaan naman kay imo man ang stand. Akong pag-cross-examine sa imo, asa man karon mabasa nga sprinkling ang bunyag, dili na ka nang pala si question. Dili po ka maka-object ka na. Kaya mo man ang pagpatuod. So, hinumduman nato no nga ang moderator ni ruling na nga ang inyo lang yung tema, dili sa modes sa baptism. Tuslo ba, buo ba, o wisik ba. Kung dili kadto bang person, ang subject ba sa baptiso sa bunyag, bata ba o apay apil ang bata. So again, Pastor Butlay, ang akong reminders nga diha lang ta para dili ta malayo ba sa subject matter nato about sa bata. So sunod nimong pangutana. Okay, sunod na akong pangutana. Kay niingon man ang pulong sa Ginoo si Juan Baptismo nga baptiso si Juan John the Baptist sa Mateo 3 bersikulo 16 sa pagbunyag ni Juan giyon sa mga pagbunyag ni Juan giwisik-wisikan o gi-immerse kay ari man sa bunyag. Pasok yun yung pangutana, giyon sa mga pagbunyag ni Juan. Pero ito lagi, kanang kini bang imo ang mga bersikulo nga gipangbuhian ri. Patuwa ko ani, nanay nga ninyo laban mo ni. So, Okay, next question na lang ko kay. Hindi na ako So atong ipahinumdum no ang atong topic dili how
kundi ho, kinsa ang labot sa bunyag. Wa pa ta ng how. Kung kanang how, pwede nang tapikan ninyo. Sunod, kung sa magod ang proper nga bautismo, to sulog, wisik, o mubo. So again, reminders lang, mo ato ta sa atong subject matter ang ho. Karon kay karon si Kristo diha gibunyagan ni Juan ni Baptist. Akong pangutana, kinsa man nga Kristo katong 8 ka buwan o katong dako na nga Kristo? Kana klaro na ginabangutana ha? O kana si kanang gibunyagan na si Kristo na. Pero wa mangingon diha ng bersikulo nga nagtudlo si Juan nga dili bunyagan ang masuso. Wa pod mangingon si Jesus human siya magbunyag, dako ra bunyag ayaw api masuso, wa pod mangingon diha. So mo lay pangutana ko aning imong mga gipabaro nga bersikulo aron mo malikon ka. Okay, imong mga pangutana wa man mo palikon nimo. Okay, akong objection mo ni. Ako pangutana naman god, kinsa na nga Kristo kana bang 8 ka buwan nga Kristo o kanang dako nga Kristo? Kanang pili lang dia, brother, pili lang sa akong pangutana kanang gamay nga 8 ka adlaw nga si Kristo o kanang dako na nga si Kristo. Asa man dia? Okay, pasok pa ng tema. So, multiple choice. Ipapili ka niya kung unsa Kristo, bata ba o masuso ba Kristo o kanang hamto na Kristo. So, mo nang iyang gustong ipalutaw. So, obligado pa mo tubag kay atong topic, human. So tinuod man na nga diha gibunyagan si Jesus si Juan. Si Kristo gibunyagan niya dako. Pero wa magingon si Kristo nga way apil ang masuso. Wa pa magingon si Juan nga way apil ang masuso. So may naana. So natubag hapotan. Sunod ako pangutana kay dako maka nga Kristo diha. Sa ato ba uyon nakas akong pagpamatuod ug nagsupak-supak yapon ka? Oy, kisa may di mo yung anak nga si Jesus nga nagbabunyag man ni Juan. Kisa may mabunyag ni Jesus nga gamay pa nga mabunyag ni gamay pa mapod. So, ang punto na to din kining nag-ingon nga masusuway apil sa bunyag, kinsa. Wa man dihang ingon nga nagtudlo si Juan nga ayaw niyo apil ang masuso ha. Kailan mga dako na gyud. Wa man pingon na. So wa ka makapamatuod sa imong timan. Akong pangutana, uyon ka na ba kanako o nagsupak-supak ka imong tubag uyon na. Karon kini uyon naman ni kanako. Kano sa mga mapabunyag? Mo ni sunod pangutana. Nako, kano sa ka mapabunyag nako? Mr. Moderator, niyoyo na ito kasi Jesus, ibunyagan ni Juan nga dako na. Pero wa magayon diha nga way apil ang masuso. Sa sunod nga tema, kung gusto na may tema nako, akong pamatud-an nga ang masuso apil sa bunyag. Kung gusto ka. Kay imo magiuyon ang akong pagpangutana nga dagko na niya. Niuyon pag ka, iyong ka dili na magsupak-supak sa ako. Sa ato pa, ang akong pagpamatuod, imo lang giuyunan nga sakto niya, yes o no? Objection sa moderator. Ako nakang-gibay do nga ang akong gisupakan ang pangingon nimo nga way apil masuso. Wa pa mosupakan ang dako sa bunyagan kay kamatuoran naman na. Pero kung pangingon nimo nga way apil ang masuso, diha ko ning supak kay apil man. Muna nga kay apil man o bukutan na kalong sa mabasa, di man tinahulog na. Ayon sa moderator, so ang iyang tubag, Pastor Butlay, uyon siya nga dako na si Kristo gibunyagan, pero matod niya, di na siya pro nga ang nag-ingon ng Ginoo nga ang bata way apil sa bunyag. So tungod niini kay iyaman na tubag, to kaduha naman tong pangutana. So another question. Okay, kay imo magyung giuyunan ang akong pagpamatuod. Sunod akong pangutana. Sa Mateo 3, versikulo 14 to 16, niingon man kadako diha si Kristo na. Karon wala gyud ay labot ang bata diha nga sariyang si Kristo, wala gyud ay gibunyagan sa pagkabata si Kristo. Wala gyud ay, yes or no? Yes or no ha, categorical daan. So ang nagbunyag din niya na tayo panahon ni Juan, mga dagko na diha. Pero wa makingon si Jesus nga way apil ang masuso. Kay ang simbahan, nagituko ni Kristo, apil mga apostolis, namunyag pa silang mga masuso. So, yes, naging dagko na diha. Kay mga dagko naman lagi pamunyagan ni Juan. Pero ang bunyag ni Jesus sa mga apostolis, apil ang mga masuso. Ay lang ko pagtana na, kay di ako affirmative. One last question. Okay, sunod akong pangutana kay last na akong pangutana. Matod nimo si Kristo gibunyagan dako na niya. Karon giuyon ba ka nga si Kristo pagkabata wala di gibunyagan, uyon ka nako o dili? Sumala sa Biblia si Kristo wala gibunyagan, uyon ka nako dili? Sa dako na oyon ko sa una kay ihalan pa man ang mga sa mga Hudiyo. Pero ang teaching sa mga Kristiyanos, ang mga masuso apil sa bunyag. Mga ba to? Ihalan pa sa mga Hudiyo. Di ba Hudiyo? Ni atas Christian nga mga practice. Apil bang masuso dili? Ano ka tuman ka sa mga Judaism na halan naman ang ilaha kung kagmay pa? Okay, so muna to ang last question. So ato palakpakan.
ang nindot kayong panghitabo no sa proceeding sa atong 10 minutes nga cross-examination. O karon, mo proceed ta sa atong 5 minutes nga summary. Ang unang speaker, ang atong negative, then ang last speaker, ang atong affirmative. So unahon na to si Brad Edgar Laugan alang sa iyang 5 minutos nga summary period. So mga kaigsunan, kining pagpuntahan na dito sa Taiso, ganun mag-object ko kay wala ito matulong sa iyang ipamatulan. Ano na mayroon siya sa matter, action, sa kanang na ipangkulyang, i-immerse ba, sprinkling ba, aspersion, Wamatay ko na. Wamatay debate na. Niya ta sa masuso, apil bas bunyag o dili apil. Mawala siyang isyo. Yaya pagkutan na. Di ahinon siya nga, o yun bakyan nga si Kristo, gibunyagan ni buwan na ko na. Okay, sabi, masumpa ka na, kamaturan ko na. Pero, ang simbahan, nga itupol ni Kristo, ang ilang practice, nag-practice sila nga ang mga masuso, bunyagan. Oh, kaya, ganun man ka dito, atong Lucas, 37 nga kuan. Karanay, gihalad, ados 37, halad, ados 7. Dili na pwede mo i-apply sa imong tima. Kay halad man to. Di man ingon nga ang masuso diha bunyagan, dili bunyagan. Ipahalad. Pero sa mga Judaism or siya nga practice dili sa mga Christian. Unya di amang karon nagdebate sa teaching sa Christian. Apil ba o dili apil? Unya ako'y pasutiyo nimo kay bata man apil siya ang masuso nga bata. Na ako'y prueba na Biblia naas Biblia nga apil ang mga masuso. Unya, di magkakatutan na ako anak, kaya di man ako affirmative. Ikaw man. So nagpasagot, naan mo ang prueba. Pamatod nga ang masuso, why apil. Kayong na kay mabasa, nga why apil ang masuso, sumala lang sa masabot, sumala lang sa litra-litra, apil din ako. Karon, di ba? Magyod. Nga ni, ang imong ipambuhian sa imong bersikulo, pag pamatuon kuluhay nga, ang mga masusong bata, why apil, wa dyan, di mo taluga. So nagpasabot nga, wali ka balog. Dapat pagutando ko ni mo din, Brad, niya sa Marcos buhat 2:38, mabasa man diri nga ang masuso, why apil sa bunyag. Oh, supakon ba ni mo ni, o uyuna, ano ta to? Yawa man juga kayo ana, nga naman, kayo may babasa diri nga, why apil ang masuso. Hinon, kung imong tanawon niya sa buhat 2:39, usa man diha, ang tasatagsa kaninyo, kinala maginusol, o magpabunyag sa ngalan ni Jesus. O ang saan? Usa may saan niya? Pagpasaylog mga sa o bunyag. O usa man ang saan? Kisa may mo klima na. Kaninyo o sa inyong mga anak, mga masuso. O, di ba? So, nagpasabot, kanang buhat 2:38, saan na nga ang mga tao kinalang maginulsol o makadawat sila sa kamakuhan o makadawat sila sa bunyag. Apili na masuso na. Oh, dama na. Wala niyo mo ipadayon sa Tatay Bebe. Ipadayon sa Tatay Bebe. Na, kaya saan nga mo ang bunyag, alang man kaninyo, repinanos mga dagko, o sa inyong mga anak. Children. Kaya usama ng masuso. Huwag pala na i-apil sa children. So, kung na mga kaigsunan ko na ni Kristo, o ako na yung pamatudaan pohon, abot, o makabungkag pa po ni. Susunod, agita ko, o debate nga, ako yung mo pamatuon, ang masuso, apil sa bunyag. Aron, ikaw na po yung bubungkag, o makabungkag ka ba? Sa kamaturan, nagitudlo sa simbahan Katoliko. So, iyang mga pangutana, wa makapalikon sa iyang tima. Kanunay, kanang huyang. Mura na siya o kanang nagguna bito o kanang yuta. Wa mo gamit o backhoe, wa mo gamit o grader. Di ba? Huyang na tayo. Dapat ang imong pangutana, kaya kami, affirmative, ang magpalikon sa imong gipabarong, wa man. Ninglit ko yung meron. Di ba? O sa maya kong bukagon ka. Bukan man, wa may gipabarong. Okay, atong palakpakan ang negative, Brad Edgar Laugan. So humana ang 5 minutos nga summary sa negative. Mo proceed kita sa 5 ka minuto nga summary sa atong affirmatibo. Pastor Darwin Butlay, atong paminawon. So, mayong gabi ini sa tanan igala igsoon sa among tima nga pamatud-an nako nga ang bata walay labot sa bunyag ug napamatud-an gyud nako igala igsoon. Pero nako siya kay pangutan na ganina. Sa Mateo 3 bersikulo 14 to 17. Kinsa may Kristoha gibunyagan niya kanang bata o kanang dako akong gipapili siya ningon sig dako. Karon kay dako mo day. Imo bang uyunan akong tima nga ang bata dili bunyagan og dagko ra. Ingon pa sig uyon. Uyon naman di ay. So na akong gipangutana kanus sa man ti ka bunyagan. Wala na nilihis na siya kay basig delikado man pumiingog ay nagaugma kay
Siyempre, laro na gyud kay higala igsoon. So karon iya pong gipamatudan nga akip kuno ang bata nga bunyagan sa gikutlo na kung kapitulo bersikulo pero sa sunod lang kuno sa buhat 2:39 ang ako magunggiba sa buhat 2:38. So yan ingon siya sa 39 na ako noy bata bunyagan ako basaw na sa 39 kay ang saad sa Dios saad ay wala nabot ang bunyag ang gisgutan ri saad sa Dios alang man kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga tuwa sa layo ang tanan nga pagkatawgon sa atong Ginoong Dios ngadto kaniya wala rin magisgot ni bunyag kaning 39 sa 38 nagisgot ba kining bunyag atong basahon sa 38 unya mingon si Pedro kanila ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol o magpabunyag so ang pagbunyag kinahanglan makahinulsol ang tao. Kay kung ang tao nga di kahinulsol di gina siya pwede bunyagan. Matod po sa Mateo 3 versikulo 5 to 6 unsay giingon sa Biblia nga dunay pagsugid tapos bunyagan. Akong basahon diri ang Mateo 3 5 to 6. So ingon diri sa 6 Mateo 3:6 ari lang ta sa 6 largo gisugid nila ang ilang mga sala o gibunyagan. So ang bunyag di ay dunay pagsugid una dili kay ang bata bunyagan masuso maka hinulsol baka ng bata no atong daw-dawan ba di ta mag dili na to i-close atong mind ba maka hinulsol baka ng batang masuso no kanang nagsuso ba kanang nagtutoy ba maka hinulsol baka na brother so ikaw ni balag tubag sa una dili na ko mangutana sa imo kay paano man so dili gyud na maka hinulsol ang bata nga naman kaya ang bata wala pa man ibuot mabitan ang niingon ng Hebreo 5:13 ang bata wala magkinahanglag dukot. Unsa may kinahanglan sa bata? Humok nga mga pagkaon ug gatas. Kaya ang bata di pa man wa pa man ganing ipon, di pa nakakit-kit sa dukot. Manang bata wala pa nay buot sa igsoon. Manang di na bunyagan ang bata. Ang bata Lucas 2 versikulo 21 sama ni Ginoong Hesukristo ihalad siya sa simbahan. Mao ni gitawag og seremonyas. Lucas chapter 2 verse 21. Mao ni buot pasabot sa bata nga ihalad ang bata dili di bunyagan. Kay ano man ang bunyag immerse giuyunan niya ganina. Define what is baptizo. Ingon siya immerse kanang wisik-wisik yakip pa ni wisik-wisik ato nanto i-consider pero karito sa baptizo giingon siya immerse buot pasabot dito slob apang utana dito sloban niyo ang bata wala amura gyapon makatubag ana higala kinahanglan natong i-open natong minded i-open natong utok aron ta masayod sa kamatuoran di na ko musupak sa inyo kay inyo ang so salamat sa moderator no Paul Alima so muna higala igsoon natin gyud nga ang kamatuoran mao lang gyud ang bunyagan ang mga dagko kay ang bunyag alang lang sa makahinulsol pag ang tao dili makahinulsol dili yun na siya pwede bunyagan kay ang bunyag sa Biblia dunay pagsugid dunay paghinulsol maura na sila aron ka bunyagan kay kung di makasugid ang tao unsaon nimo pagbunyag kadi man siya mahinluan iyang sala kay ang bunyag lagi alang sa paghugas sa sala manang igsoon gilubo Roma 6:4 gilubong kita uban ni Kristo so but pasabot tigala igsoon ang atong mga sala gilubong to sa tubig mo nang pagkawas ni Ginoong Hesukristo na ay espiritu nga katong nay kalapati nitugdong kaniya mo nang igsoon ang tao kinahanglan mataw pinagi sa tubig ug espiritu mo nang kinahanglan ka mabornagin kay kung di ka mabornagin di gyud ka makasulod sa kingharian sa Dios kaya ang pagkabornagin dili na reliyon requirements na siya para maluwas ang tao mura na nang-apply ka ba nang-apply ka mo niya di ka mo pasag requirements di gyud ka kapasar pero kung pasag ka requirements kapasar ka makasuod ka makatrabaho ka sila sama sa kingharian sa Dios na tay ipasa nga requirements kinahanglan mataw ta pinagi sa tubig ug sa espiritu kinahanglan mabornagin tay gala igsoon so tinaw kayo ang kamatuoran nga ang baptizo is immersed dili sprinkling higala igsoon. So time na so nagasalamat no Pastor Butlay sa imong affirmative side. O karon mo undergo na kita o lamano sa mo lamano. Okay. So sports no so sunod nga semana na napaingon ini nga mga topics but sa di pa mo manlakaw so doon na tay open forum. So kamong duha di sa mo maguli kay pwede na ibang utana kang Brad Edgar, pwede pog na ibang utana kang Brad Butlay. So ang utana kang Brad Edgar diri nga side ang utana kang Pastor Butlay dili pod ka side. So interval ha. Interval puli-puli sila. Okay. So nakalinya na si Brad Ismail Bahinting. So siya ang unang mangutana, tulo ka pangutana sa matag speaker. So Brad Edgar, andam ka na mutubag sa pangutana ni Brad Bahinting? Andam ko mutubag pero pwede pog di ko mutubag. Pwede ko mutubag pwede di ha kaya ako lang katungod. Okay.
Ganiha, sa nangutan na kang Brad Butlay, imo siyang disukit-sukit. Diha sa Matthew 3:14 nga to sa 17, nga iya man ang gigamit, nga way apil ang masuso, bunyagan. Nga imong gisukot-sukot, mabasa ba po diha, nga way apil, bunyagan ang masuso. So, insa, dili mabasa. Nangutan na kapag kunin mo karon be. Mabasa po diha sa Matthew 3:14 sa 17 nga apil po ang masuso. At mabasa dili. Okay. So, ang tubag, di pa mali ang tubagon kay naaway yan, mo pa matuod pa ko. Di ba? Kaya bang, ako pa yung kay kasi mo rematch ng diya, nakaibaw ng tubag, tumagon ako na. May ano ba, kanang lay, ba, nantigo ba? Kay, magsige pa ba yan din magsige pa ba din di ba? So, kung ako na tubag, magkabantay sila. Okay ka man, magkabantay ka sa tubag. So, di sa kumutubag na. Di kay namugos pag ka gusto ka ibutlay nga tubago niya mabasa man yun nga apil ang bata. So nanguskos ka kay wa man gid mabasa, mura kag nalipay kay wa rin mabasa. Ako pong ibalili mo. Mao ra tubag lagi nga mabasa ba po diha nga apil ang masuso nga bata. Mabasa dili. Isa pa na, orang pa ko na. Niyan ang teksto ha dili, pero sa ba na katawa mo. So pag teksto mabasa, nay mabasa. Pero na ang teksto yung ibutan ha, dili. Way mabasa nga, way apel? Wa pa mabasa nga apel, kaya mga dagko man lang ipamunyagan. Pero na ay bersikulo nga mabasa. Di ba? Sama na. Ikadawang pauta na. Migamit ka ganiha sa baptism na baptiso to immerse. Yan mo pa, ang baptism na ay sprinkling, na immersion, na pouring. Sa akong study, ang word baptiso, verb siya sa baptize sa atong anglicized form. Ito slow, immerse, deep. Sa akong gibang study, ang sprinkle from the Greek word rantizo, dili baptiso. Sa akong study nga ang pagbubo to pour out, dili po sa baptiso kay kriyo sa Griego. So iba ang pouring, kriyo, iba ang rantizo sprinkling, iba ang immersion baptiso. Ano ta na? Ingon man ka na naay klase-klaseng bautismo, na ay pouring, sprinkling, asa mabasa nga ang pouring of sprinkling in Greek baptiso. Sa simbahan, nagtudlo ang simbahan sa kulong kamatang sa tiksing sa simbahan, tiksing na. Amo lang katikising. Pag diha sa kuhan, nga sa Bible, kung imo mabasa diha, may tudlo, Mateo 3:16, may kawas sa tubig. Pero wala magpasabot nga bawal ang sprinkling, ang immersion. So, ang simbahan, nagtudlo o mga klase-klaseng pamagis bunyan. Sprinkling, pwede immersion, pwede aspersion. So, sa may nahana, ang atong tuyuan ang apil ba ang masuso sa bunyag? Mara man na mga kita, kunan. Kaya, ang simbahan, doon na may pamagi, pagbubo. O imong basa sa Biblia, na amapod. Ha? Na amapod. Di ba lalo, James 21, o gibubuan sa mga limpyong tubig. O sa kamali mo, na amang Biblia, na ibubo. Na apoy may tidlong kaya na mo pwede tubig o ya ogway na tubig imo na bubuo ka lang ipatidlong wala nga ang simbahan doon ay sprinkling ipagbubo sa ulo. Ang importante nga gamiton ang Trinitarian formula para mahimong valid ang mamumulyan. Mr. Moderator, dili responsive sa ako ang pangutana. Kaya nga akong pangutana, dito ko ga-target sa pouring o sa sprinkling nga imong gihinganlan o baptism. Ang baptism is a noun from the Greek word baptisma. Noun ka na siya. Ang verb, baptism ang verb. Baptize sa English. Pag baptism is a noun, sa Griego is baptisma. Or baptismos. Adjective na ganin ang baptismos. Ang akong pangutana, wa man imong tubaga, imo mag-drive nga, pouring, sprinkling, pero gipangayo na to asa mabasa nga ang pouring o ang sprinkling baptiso. Wala man, sinalang. Ari ko sa ikatulo. One last question. One last question. Napanipalo pasali mo to ng rod. Nigamit ka sa buhat 2:38, na jump ka sa 29. Sa akong study, ang buhat 2:38, pag kinulsol ka mo pabautismo, what ay baptism? Sumpay. Aron pasayloon ang inyong mga sala. Ug madawat ninyo ang gasa. Sa akong study, sa Lucas 24:49, ang gasa, numukunsad ang Espiritu Santo. Dili na itong water baptism. So, ang gasa diha, maoy gisaad, alang sa mga batang masuso. Pero saad pa lang.
Mga tanak ko nimo, imo bang gisabot nga ang gasa diha, ang gasa diha nga gisaad mao tong water baptism? So diha sa 38, naging ko diha ang translak sa kaniyo kinala maginuso o magpabunyag. So duha ang saad diha. So kini nga saad ang katawhan gisaaran sa bunyag, kinalang magpabunyag o kinalang maginuso. Duha ni. Di ba niya? Ay katatawa na. Kini nga saad bato pa sa tanibe, kini nga saad kini paginulsol o kini pagpabunyag alang ni kaninyo. So kanang paginulsol alang kaninyo nga dagko. Kay pinulsolon wala kay nakasaan naman na. Oh, pero ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo madawat ni apil ng bunyag, madawat ni sa inyong mga anak. Hindi sa 39. Di ba? So diha sa 38, duhay gisaad. Kinahanglan ang paginulsol, di kinahanglan ang bunyag. O kinsa man ang kinahanglan ang dapatan ani? Ikaw nga dako o sa inyong mga anak. Sa to pa, nagisgot ni, pwede bunyagan ang mga dako, pwede bunyagan ang mga bata. E dito sa tantang bebe, kaya diha na mga tatewot so. Wala mo dito sa tantang bebe. Lain na po. Ha? Ang imo bang istorya hasta pag hinulso saad? Sa akong tanaw diha, usa ra gigisgot ang saad ang pagpadala sa Espiritu Santo. Imo ta og madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo. Usa ra gihisgot ang gasa. Pero kung ikaw hasta pag hinulso saad, wa may tudlo diyan ang pagtinulsol saad. So ang ako rong punto mao ni. Akong follow-up question mao ni. Nganong imo mang i-appeal ang bautismo paghinulsol anang mao nga saad nga gipunting man ang saad nga mao ang Espiritu Santo dili na water baptism. Di mo magibinignet. Katapusang pangutana to ni Mr. Mahintik no. So, salamat sa imong mapangutana o maproceed ka sa imong katapusang tuba. Dili ang pagayo pasaylo mo isaan diha, kundi ang pagpasaylo. Ang mga bata naama po na sa mga doon. So pinagi sa bunyag, magpapas mo na makadawat siya sa gasa sa Diyos ng mga Espiritu Santo. So, karon ang bunyag, diha sa bunyag, ang mga masusong bata, makadawat sa kitawag o indelible spiritual mark. So, mahimo kang anak sa Diyos. Mahimo kang Kristiyano. Isang masuso pa ka. So, managaliingon si San Pablo sa buhat 2:39, ang saad sa Diyos, alang magkaninyo o sa inyong mga anak. Ang buti sa na ang kaluwasan nga gihatag sa Ginoo kanato kung kita magpabunyag o kita maghinulsol sa mga sa ang kaluwasan maunay madawat atong tanan mabata man o madagko basta mabunyagan bag-o na siya binuhat sa Dios, anak na siya sa Dios. So na siya. So, salamat Brad Edgar pahuway sa kadali kay si Brad Pastor Butlay na pod ang mo undergo sa atong mapangutana sa atong mga audience. So, tulo ka pangutana alang kang Pastor Butlay. Mayong gabi, Pastor Butlay. Yung topic no kay nag-discuss mo, buhay labot sa bunyagan ng bata. Bro, ayaw talikod sa kamera. Ayaw talikod. Ang akong pangutana yun, bro. Ano bang gingon sa 1 Corinto 10:2? Ang basahan, bro, Okay na, basahan, bro? Mga isuon board kong kinunduman ninyo ang atong katigulangan nga gipadalipdan sa panganod o midata sila sa dagat na pula. Pinagi sa panganod o sa dagat, gibunyagan silang tanan, ingon nga mga sumusunod Moses. Pero bro, kaning pag latas sila sa dagat na pula, gibunyagan sila tanan. Napil ba ang bata ani? Apil, pero dili na bunyag siya nga kanang immersion na kay kung mo yung kaglap sa unang Korinto 10 magudwa magana pag-isgot og bunyag na immerse. Subot pa sa buti brother, akip yun ang bata diha pero dili na siya bunyag na immersion or deep kanang ipasabot nga diha sa Matthew 28:19-20 dili na mao nga bunyag. Dili mo kay ang iyong gitapik kanina, minaw ko kanina ni galawgan ni Gimo, gisgot mo way labot sa bunyag ang bata. Nagkaroon kay mabasa man jud na pag latas niya sa dagat ng pula, sila tanan gibunyagan. Apil na, tanang tao gali pagkuhan ni Moses, bunyagan na tanan. Salamat kayo, giunan doon na bunyagan sila. Di ba? Ano mo na siguro is kanang. Second question. Ikaw ang pangutana. Okay, pwedeng, kaduhan niyo bro. Basahin ko yun ang ano. Kana bang 1:35 ba? Kita kung dili bunyagan ng bata. Para niyo bro, umay labot sa bunyag. Kanang, asa mo niya ibutang bro? Kung dili bunyagan ng bata, para sa katoliko kay, mabunyagan ka kay, mo na magpadulong ka sa langit, kay bunyagan man ka. Kung di ka bunyagan, asa man yung makakapadulong ang bata? Ang bata kung dili bunyagan sa langit kaya po napadulong. Kaya nga naman,
Ningon si Kristo, gisaran man ni Kristo, Mateo 19:14, ila ang gingharian sa Dios. Subot pasabot ay dili na maimpirno ang bata, brother. Kaya ang bata man gudwa pa man ay actual sin kana bang tinuyuan nga sala baka nang mupatay ang bata di pa nakapatay, di pa kani patay langaw guro. Sunod pa na. Last question. Nasa bota na. Sa tupa, langit ng bata. Ana, may ko na. Kana ba gingon ni Kristo sa 1:5, 3:5? Wala yung makasunod sa gingaran sa lain, kundi sa magpakataw sa espiritu tubig. O sa ito ba, bunyag. Kana bang bata, bro, naapil mo siya sa tawo. Tawo ba na bata, di? Tubag, ang bata dili na tao kay nga naman kung magkita kag example la kita kag nitabok sa highway moingon di ka halaag tao moingon di ka halaag tao moingon yung halaag bata so mao na siya nagdako na may mo na siyang tawa kumingon may monggoy utong ba kinahanglan nato gamita common sense igsoon ni gala igsoon. So, salamat Pastor Butlay. So, nahuman na ang tulo ka pangutana. So, naano ba nakalinya pa? Kang Pastor Butlay, ang pangutana? Ikaw bro? Okay, laing tulo ka pangutana. Sige na. Kini akong pangutana bro. Sumala po din sa imong giingon ganina nga walay lang ang iyong tema sa akong pag-abot dire nga walay apil ang bata sa bunyag. So, akong pangutana nimo sumala sa Biblia. Sa gikan sa Genesis to Revelation. Kay di ba ang inyong pagtulunan is Bible alone ra man jud. Naa ba kay mabasa nga ang bata dili apil sa bunyag? Naa ba or wala? Kanang mabasa ha, litra por litra. Okay, kung letra por letra wala gyud gumatag mo angkon ko nimo pero kung naay pagsabot kay ang Biblia kinahanglan magpagsabot kay kung dili ka mo musabot adi gyud ka kasabot kay naa ra ba isang bingay sa Biblia gani ang pagpanudlo ni Ginoong Hesukristo sa Mateo 13 puro mga sambingay buot pasabot kung wala kay pagsabot adi gyud ka kasabot sunod pangatana. Okay. Sunod sumala nimo walay mabasa, sunay masabot. Pwede ba kanimo tagaan o bersikulo o kapitulo nga ang bata dili apil sa bunyag ha bisag masabot ra. Ang bata dili apil sa bunyag. Na ba kay maba atong sabton kay tagay kog bersikulo nga ang bata dili apil sa bunyag ha. Okay, sa masabot. Aron kay dili na ta sa masabot. Kini oyo naman ka. Ningon diri sa Mateo 28, masabot yun 19 tungod niini sa inyong pagpanglakaw imuha nga akong mga tinunan ang tanang katawan ug bunyagi sila sa ngalan samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Karon masabot yun nga ang bata dili bunyagan kay ang gisugo ni Kristo panglakaw kamo panangyaw ba. Tapos bunyagi sila. Di man ka pwede mahimong manangyaw kag bata nga masusok kay di pa man nakasabot in taon. Ibisidi di pa kanya kabasa ng masuso. Ano Brad? One last question. Ang last, sige. Sumala sa giingon diha sa imong gibasa nga bersikulo. Karon unsa may unang before nimo bunyagan ang tao, unsa may instruction sa atong Ginoo? Tudloan una usa or bunyagan usa tudloan. Sumala sa Biblia. Tubag, kinahanglan tudluan sa una. Sumala gani sa Biblia kay kung di mo sangyawan isugid nato. Sumala gani sa Biblia di tubag naman ko wa makani. Last man nga pangutana ko kay di giba to moderator position moderator. Last mo ko to. Sumana kinahanglan sangyawan magsangyaw gani ka kanang ibuot kay kung mosangyaw kag bata tabla pa kay buang magsangyaw kas kanang nagtutoy-tutoy nga bata. Huy hinulsuli imong saladoy. Kay aron pa siluon ka unya bunyagan tabla pa na buang ta na brothers. Sunod pangutan ato na rin ko brother. So, human ang tulo ka pangutana na ay isa lang ka pangutana si Brad Bahinting. Din mo sunod ang another 3 questions ni Brad Prisisali. Kasi imo ko ron, bantay. Bantay, ingon ka ang bata, dili tao. Naaman sa atong panultihon, kung buntis, inig ka tao, anak. Mga naga, naapoy bersikulo, nga siya, nagpakatao, ianak mo na. Kanang pagkasulti nga ang siya nga nagpakatao, bata na, kanang nagpakatao, bata man na. Okay, kanang pagkasulti nagpakatao, ang bata anak tao o dili? Bata gingon, dili tao kay ay sa pamilya sa bagay isa ra ba yun yung pangutana pastor. Isa ba yung isa lang ang pangutana nimo. Ay baka ko na kamo yung duha kay dili brother pastor kay akong tubag dili gyud na ianak ang tao kay kung ang babae manganak og tao mamatay yung brother oy bata ianak sa tao babae brother oy sunod pangutana. Di ay mo na maka brother. Ay no pangutana diha kay gikuwangan ay sige babalik ka brother kay gikuwangan pangutana guro. So, okay na ang tubag ni Pastor Butlay ka Marvinte. So, mapusin ang another 3 questions. Atong i-welcome si Brad Prisisali sa iyang tulo ka nagsunod ng mga pangutana. Ayaw lainan ni pastor nga kontrata kay di ba yata kontra.
amigo ta. Pangutana lang, walang personalan. Okay, unang pangutana. Kini bang bata di bigod bunyagan? Kung ako may mutana na. Dili gud bunyagan kaya ang bata di man ang makahinulsol unya ang bunyag para naman sa makahinulsol. Tagay ko bata nga masusong nga makahinulsol diri kay magkatulik ko magpabunyag ko karon daya kung dunay makakita diri bisag walo na lang ka buwan nga bata. Kung makahinulsol ang walo ka buwan nga bata, challenge nako sa tanang nakadungog magkatulik ko karon dayon apan kung dili makasugi o makahinulsol ang walo ka buwan nga bata kamo gibunyagan ako tanan. Challenge accepted sa man. Dili niya. Okay, kadawang pangutana. Mutuo ba ka sa gisulti sa Biblia? Ang mutuo maoy bunyagan. Pila may edad di ay sa angay ng mutuo? Pilay edad sa nindot kayo mga pangutana. Kung ngayon pag pilay edad, 12 pataas, kaya ka ng 12 pataas, naa naman ay buot. 12 pataas, pero wala may biblikal nga mabasag yun. Kaya kung mangita tag 12 karon nga ba, 12 edad nga bata, baka sabot na siya brother, baka sabot na siya pag inulsol. Ino na natong 12 edad, pag inulsol, kanadong, mo inulsol na dayon, mong bunyagan na to dayon, pastor. Ay, brother dayon. Okay, ikatulo kay tulo naman eh. So, kanang 12 ba kay 12 may tubag sugod sa 12, pwede na nabunyagan kay pwede na mutuo. Kanang 12 edad bata na o dili? Ulitaw na siya brother, dili na siya bata, kay kung ngayon kag bata ka na pa nagtutoy-tutoy ba, nga asa makakakita nagtutoy-tutoy nga 12 edad, minuang malanda ko kayo, naabagay, asa-asa na ako no? Sige, send mo video kung naam ka rin. Ay, sige. Ang tanda ko sa patingon mo kanina nga ang bata di tao sa sanuan 3 size nga ang sa tao usab. Ha? Sayo pa niya or sakto? Dili na sayo kung imong ibuag kanang nay isang kuan ba pero yung literal sayo ka nga kay kung imong literal man gud kung ang tao mga anak kung tao mamatay ang tao ang anak gyud sa tao bata pag yun dili na kay dako na kayo saon man pag anak sa dako di mo lapot ng gamay pa halos Tao may ibutang sa Biblia. Di man bata ang anak sa tao usab. Sayo ka to. Tinood lagi ito nga, ang anak sa tao-tao sa pero dili lagi literal nga tao, yung anak bata gina siya brother. Ay ato lang gamitan common sense kod kay kung ang tao mga anak kog tao, siyempre tanang tao dako na nabot sa dako na siya. So ang anak sa tao bata pag gina siya aron ni dako kay man tao brother. Alas, wala na, di na ko dawat pangutana kay murag. Nagbiya na kayo, lihatag na pud sa atong gawan. So, wala na may mangutana kay mangundang na ta. Mana? Ada apa? Napa ka kotay? Anak ng question ato ning pahimos lang ning panahon. Proceed bro. Ang ingon man kaganina nga ang bata walay apil sa bunyag. Onya karon ingon man ka nga ang ulitaw bunyagan. Ha? Asa mabasa po sa Biblia na ang ulitaw bunyagan? Walay mapasa litra por litra pero ang atong common sense ang bunyagan sa makasugid lang. Kung ang tao makasugid gani kanang 12 magudidad makahinulsol lang maguna makabalo lang hinulsol. Pero kanang mga masuso kanang nagtutoy pa di pa gana siya kahinulsol. Sunod mga tana, ikaduha na, brother. Di ba ang imong kuan kay mabasa man? Mao nang gipangutana kanako asa mabasa nga ang ulitaw ray bunyagan? Mao na ako. Akong gyapon wala gyud mabasa litra por litra pero ang Biblia magud kinahanglan magud pagsabot gud kay kung litra por litra patanan dili gyud magtudlo si Kristo og sambingay gud pasabot ang sambingay dili na litra por litra nga gipasabot gyud ayon kun dili kinahanglan gyud sa tudlo ang sambingay so mana to brother Ay ningon man ka nga masabot. So, tipo ang bata kay tao man na unya ang ulitaw pud kay tao man na ang dagko tao mo pud na. So, kinahanglan yung bunyagan kay tao man na sila. Suma sa naa sa Biblia. pag dili gyud kinahanglan bunyagan ang bata kay ang bata ila naman ang gingarian sa Dios mao na ang bunyag lagi akong gipasabot sa inyo kinahanglan makahinulsol pag ang tao dili makahinulsol dili na tupog sa bunyag kaya ang gingon sa Biblia kinahanglan makasugid og bunyagan magsunod kina sila conjunction sunod na o buta sabot ang sunod bunyag once makahinulsol ang tao bunyagan gyud ang tao pero kung dili dili gyud so salamat sa inyong pag tambong tanala dili ra ko to akong pagdawat sa pangutana Hermes Okay na salamat Pastor Butayno sa imong higayon nga ni akademhi o sa kahigayon sa nga masukot o makasugnang pangutana ang atong mga audience. So daghang salamat sa inyong pagtan-aw sa atong live coverage sa atong
Catholic Crusader nga YouTube channel. Sa wala pa maka-subscribe, follow mo and subscribe sa atong channel, tanaw mo para ma-educate mo sa atong mga dialogo sa pagtuo. So kini si Brother Paul San Pablo Alima, bakingon kaninyo, hinaot ang Diyos maguban sa atong panaw, manalangin ka nato sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon ang Ginoo. May gabi kanatong tanan.